Pagpatuman sa hugot nga implementasyon sa mga ginadili nga kaliukan pag-ana sa mga gasoline station, giduso karon ni City Councilor Edgar Acharon sa sangguniang panlungsod sa Jensan atol sa ika-74 regular session. Ilawom kini sa SPPO number 2024-0320 kunan ordinance prohibiting unsafe and hazardous activities in all gasoline station in the city nga nagtumong aron nga masiguro ang seguridad sa katawhan sa palibot. Man nga naobserbaran sa maong opisyal nga nakalimtan na sa uban nga adunay mga ginadili sa mga gasolinahan sama sa no smoking, stop engine while filling, cellphone off, filling on approved container, and no straddling while filling. Ang 5 og tubil sa mga gas station, nakita na ko nga ang ilahang pahibalo is gamay lang. Unya mismo po ang mga pump boy dili sila mo badlong sa ilahang gasolina kanang ilahang ginaano kay ang uban number one is kanang ilang cellphone, no, di ba bawal man gid na kay tungod sa ana. So naman na national law, international law na gina nga bawal man pero dili mabadlong. So diri sa tuwa gi-adapt man nato ng balaod sa national law pero wala tay ngipon pa. So mo to akong gikuan nga mahimong ordinansa para mamakngon ang mga tao nga siyempre kinahanglan para mapuna sa ato ang kaayuhan. Ang maong lakang matod pa sa opisyal, mamahimong dakong tabang sa syudad, ilabi na nga sinati karon ang epekto sa climate change ug aron nga malikay sab sa risgo sa sunog. Kahibaluan ang asulod lamang sa bulan sa Enero 1 hangtod Pebrero 16, nakatala ang buhatan sa Bureau of Fire Protection ug 14 ka kaso sa sunog sa syudad tungod sa nagkadaiyang rason nga matod pa ni Acharon, dili na huwaton pa nga tungod sa dili pud hugot nga implementasyon bisan pa man sa mga gasolinahan kay makamugna sab kini og sunog. Dili lagi pero ginasirado lang ang window pero mas ginasirado bawal gid gyapon siya musiya. Kanang mga naay mag-change oil, kita nimo ang ilahang mga salog urag nag-itom-itom na yung mga tulo ba niya. Wa ta kabalo kung asa nila ilabay, no? Labay lang man nila sa kanal. So kaluluoy gyapon ang atong dagat kay ang atong kanal padulong man sa dagat. Ug kanang mga kining materials nga ginagamit nila sa oil, gamit nila sa grasa, so dapat naagid sila. Special waste naman, matawag na itong special waste. Noon ang 20 katuig na nga trabahante og usa ka gasolinahan nga si Raimundo Gonzales kay kanunay sumala pa nga ginapahinumdom sa ilang mga customer sa mga ginadili samtang nagapagasolina. Bisan pa man ang nagapatubil nga si Jovili kay kanunay pod nga gatuman sa mga ginabawal aron nga bisan siya luwas. Para maiwasan ang mga aksidente, ma'am. Kay labi na sa among produkto nga flammable. Sa mga gamay nga kwan. Basta abot na sa mga kalayo. Dapat ang paimang na po na ako sa mga customer, dapat initiative na lang kung unsa to ilang giadtuan kung delikado ba o dili. Dapat kabalo sila nga unsay tama unsay mali. Nakabutang sa balaod ani pareho ani gasolinaan. Ginapa-implement kanina siya kay para makuha na tong safety ba. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensan, Brigada News.